let us proceed to the next augmented presentation. That is leading coefficient not equal to 1. So, our topic or task for this second augmented presentation is to factor 8x cubed plus 1. Okay. So, medyo another level. Level up ta sa previous example, no? Okay. Ang ato ang highest expression is this one. Kay naadari ang x cubed, no? Naadari ang highest exponent. So, ang leading ani nga coefficient is no longer equal to 1 but 8. Okay? 8. So, ang step 1, nag-identify na to, nag-ahatag na to, o kuan, pangutana, unsa ko na ato gi-add nga terms, no? So, ang ato gi-add nga terms is ang 8x cubed o ang 1. So, yun na kain ang step 1. So, ang step 2, dito-dire, express in the cube form. Unya, before ka mukuha na, pangitaanay ang naabay common monomial factor kung di ka kita o sa cube form. So, in this case, dili na ta needed ni mangita siyang common monomial factor kay 1 ang pikas, unya ang isa, 8. So, in this case, dali ra kayo. Kay kumuingon kag 2, although ang 2 is divisible by 8, but ang 2, wala na diri sa 1. So, automatic na ang iyahang common monomial factor is actually 1. So, diretso na lang. So, let us examine the numbers 8 and 1. No? Okay, kahibaw naman taning x cube nga cube form na gina, kaya naka-cube na good. So, ang 8 is actually a perfect cube. Kaya nag-ingon ako kaganina nga kung ato i-multiply ang numero nga sa iya kaugalingon katulo, tawgo na siya o cube form. O, nadadari, o, nadadari sa kainaubsan. Now, ang 8, pag unahuna o numero nga equivalent sa 8, nga kung ato i-multiply ng numero ha katulong, equal siya o 8. Siyempre, ako nag-iingon sa video katong primero nga augmented presentation, no? And that is 2, no? Ang 2 i-multiply katulo, that is 2 times 2 times 2 is equals to 8. So, ato hinahina yun. 2 times 2, kaduha na ha, 2 times 2. Ang 2 i-multiply kaduha, 2 times 2 is 4. And then, multiply yan pag inatog 2, 4 times 2 is 8. So, therefore, 8 is a perfect cube. So, therefore, ang pagkasuwat din ng 8x cube is equivalent to 2x quantity cube. Mauni ang cube form niya. Katulo na to i-multiply si 2x, no? Which is 2 times 2x times 2x times 2x is equivalent to 8x cube. And ang 1, perting lisoda, no? 1 is a perfect cube. Katulo lang na to i-multiply ang 1. A 1, ragiha po ng answer. So, in step 2, ang ipangita is cube form. So, kining 2x quantity cube, again, balik ko na to og quantity ha. Kay ang gi-multiply is ang 2x nga expression katulo. Kay kung moingon ra tag 2x cube pagkabasa ang gi kuan ra ana ang x ra may atong gi-multiply katulo. So dapat 2x quantity cube. Okay? So ang gipangita na ning step 2 di ay nga cube form is kining 2x quantity cube o si 1 cube para makasuwat ta sa step 3. Okay. So, ang step 3, simple na kayo, no? Ang cube form sa step 2 atong i-add, no? Muna. So, therefore, ang answer ani is the quantity of 2x cube or 2x quantity cube plus, kay plus man ta, 1 cube. Okay. Ngayon lang ka-simple. So, notice, nga rin, no? Before tamo proceed, nga ang x nga rin, dili lang siya plain nga x, kundi 2x na. Ha? Mga ginayin nyo hang tanawon ani. May medyo may level up ta. Tanawa ang 3, mauni nga to ang exponent nga 3, 3, 3 po sa 1. Okay. So, ang x is actually the base of the exponent 3. And in this case, may ngayon kitag base ang ubos sa exponent, ha? So, ang ubos sa exponent ani dere is actually the whole 2x. So, muna dito may ngayon nga 2x cube. But,
2x quantity cube. Kay apil si 2x. Kay gamit kay ini nato pag determine, inigabot nato sa step 4. O, diretso ta. Ang step 4 is to identify what are the values of x and a base sa step 3. So as I said, nganhi nga expression, ani nga example, ang x is actually the 2x, no? Kay na siya sa ubos sa ang 3, no? O, ang x is ang ubos sa 3. So ang ubos diri sa 3 is ang 2x. So first parenthesis open, open parenthesis, then ato is what is 2x. And then plus man gihapon plus. And then derita 3 ubos sa 3 is 1. Okay, and close parenthesis. Okay, mo na na. And then the second parenthesis is kung unsay permiro diri nga term ato ra i-multiply si iyang kaugalingon, which is 2 times 2 is 4 and x times x is x squared. So therefore, open parenthesis, bracket na, no? Kaya ato kung siya squared. Mga gingana, gitagsa-tagsa. Unya, kung plus na, dapat minus. Okay. Unya, ato i-multiply. 1 times 2x. So, syempre, 2x gapon. And then, plus 1 times 1. Ganun plus man na. Kaya, bisag, ang numero nga atong i-multiply sa kaugalingon, positive. Good. Positive times positive, positive. Negative times negative, positive gihapon. Okay, kay mag squared good ta. Okay? So man ang ningon ko sa previous nga video nga permitting na siya plus. So plus 1 squared. Okay na. So bracket symbol atong gigamit kay na may nagamit og parenthesis. Now, if you're going to simplify, ato na ni kopyahon ning expression, the quantity of 2x plus 1. Unya kini mahimo nang parenthesis, okay? So 2x times 2x is 4x squared, no? 4x squared. Unya minus 2x kopyahon lang plus 1. Okay, mao na ang answer sa step 4. And finally, to answer the question, factor 8x cubed plus 1 therefore is equals to the quantity of 2x plus 1 times another quantity of 4x squared minus 2x plus 1. So ing ana lang gihapon siya ka simple, no? Medyo ni level up lang siya tungod sa step 3 nga ang x value niya is 2x na, no? So ayaw kalimti kay puro ben isla x para di mo maglibog. Ang ubos lang sa exponent mo ay ato ang tan-awon. So I hope klaro kayo na sa inyong pagtan-aw and inyo na masabtan kung kamoy na item diha ngayon yung ansiranan. Puhon-puhon. No? Thank you very much and God bless.